Motunol og tabang pinansyal ang Barangay Council sa Marilog proper sa Davao City ngadto sa mga namatay sa disgrasya sa lugar ni adtong Sabado. Sumala pa ni Barangay Kapitan Jeanette Suwam sa pakiginabi sa GMA Super Radio Davao. Magpahigayon og emergency session ang konseho karong adlaw aron hisgutan ang pagpagawas og pondo nga ihatag ngadto sa mga biktima. Dihang nadaro sa usa ka 10-wheeler truck ang pipila ka sakyanan ug nagtapok nga katawhan sa Barangay Gym ni adtong Sabado sa Udto, Abril 11. Dugang ni Suwam nga gawas sa mga namatay, doon na sa ubay-ubay ka barangay functionaries ang samdan ug nakatakdang operahan sa ospital. Gawas sa paghatag og tabang sa mga biktima, gamiton sab ang pondo alang sa pag-repair sa nadaot nga barangay gym. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan ug pagsaysay sa mga saksi, paspas ang padagan sa truck samtang naglatas sa pabahada ug pakurbadang bahin sa lugar nga gingon nawadan og brake ug nabuthan og ligid. Una nang gikumpirma sa Davao City Police Office nga udom ang namatay sa disgrasya. Lakip niini ang driver sa truck ug duha ka helper, usa ka 71 anyos nga bystander ug usa ka barangay tanod ug iyang asawa.